Hello mga bata! Anian na usab kita aron sa pagtuon. Andam na ba mo? Sige, nakatuna na nato ang paghimo og silaba. Kini nagagikan sa katingog ug patingog nga atong sumpay. Karon atong tun-an ang patingog nga U nga gitawag usab nga silaba nga U. Sige daw. Ang key picture sa letrang U kay unlan. Sa ato nang nakatunan, ato kining kantahon sama niini. Unlan, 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 Unsa inyong nabantayan sa atong pagkanta? Tan-awan ninyo ang baba ni teacher ha. Utrohon nato. Unlan, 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 Sa atong pagsulti sa letrang U, unsa ang inyong nabantayan sa baba ni teacher? Diba sama ni ini? Ang atong pormahon ni ini sama gyud ini. Diba mura siya gitaas ang atong nguso? So ingon anak mga bata ha. Karon atong kantahon. Unlan, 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 So nakatuna na nato og atong hinumduman sa pagsulti nato sa letrang U. Atong hinumduman nga ato lang itaas ang atong ngabil sama niini. Mura ba og nagtudlo ta og usa ka butang? Moingon kita to ara o. Ana. Sabay-sabay ta sa pag-ingon. Okay. Sige, muadto na kita sa sunod. Mga bata, atong hinumduman ang pagsulti sa silaba nga U. Unsa gani kadto mga bata? Ato lang itaas ang atong ngabil sama niini. Dungan sa pag-ingon U. Sige daw. Awa ang hulagway. Sige, dugan daw nato. Ang letrang U o ang O usa kini ka silaba. Ang silaba nga U. Atong ihatag ang mga tingog sa mga letrang katingog. Andam na ba mo mga bata? Sige. Sama ni ini. B G D U R Sige, balik ko na to mga bata ug sabayi ko ninyo. Karon medyo paspas na ni siya ha. Sige.
I, B, G, D, U, R, Very good. Mao kato ang mga tingog sa mga letrang katingog. Okay. Karon moadto na kita sa pag-ingon sa silaba nga dunay U or O. Ang parisan og U or U mamahimo kining mo. Tanawa mga bata, ang ug U kung isumpay kini silang duha mamahimo mo. Okay. Sunod, ang T ug ang U or U kung isumpay na silang duha mamahimo two. Sunduga si teacher mga bata. Two. Okay. Timan-an nato mga bata ang atong nga bil atong iingon ani. Nga mura tauga nguso. Ngano man kay ang ug ang T mupadulong na siya sa U. So mamahimo siyang mo ug two. Okay. Karon mga bata, ato nang basahon ang mga silaba nga nahimo ng U. Awa ha? U, mu, tu, yu, su, ku, no, lo, po, bo, go, do, ho, wo, ro, ngo. Sabay ko ninyo mga bata ha. Andam na ba mo? Okay, sige. Go. U, mu, tu, yu, su, ku, nu, lu, pu, bu, gu, du, hu, wo, ro, ngu. Atong nabantayan mga bata, pirmi kani mobudlot ang atong mga ngabil. Nakita ninyo kaganiha sa atong gipakita nga hulagway sa ngabil. Katulang ang inyong sundon mga bata. Okay. Muadto na kita sa pagbasa sa mga nahimong silaba ug ato kining sumpayan aron mamahimong pulong. Sige daw, sugdan na nato mga bata. Ang suka, kung isumpay kini mamahimong suka. Kung ang bu ug ang ga isumpay mamahimong buga. Kung ang po ug ang la, kung isumpay nato ni mamahimong pula. Ku ug ha, kung isumpay mamahimong kuha. U ug sa, kung isumpay mamahimong usa. Kung ang su ug ki, kung isumpay kini mamahimong suki. Lu ug gi mamahimong lugi. Bu ug li isumpay mamahimong buli. U ug li kung isumpay mamahimong
uli. Pu, ugli, puli. Okay. Basahon natog utro mga bata. Utrohon nato kini aron maka hanas pa mo. Suka, buga, pula, kuha, usa, suki, lugi, buli, uli, puli. Okay. Sunod. Nakita ninyo ni mga bata? Basaha ang mga pulong og ilha unsa kini. Sige, ato nang sugdan. Pula. Ang iyang silaba mao ang pu. Usa. Ang hulagway usa. Ang iyang silaba mao ang u. Luha. Okay? Nagluha ang iyang mata. Ang silaba mao ang lu. Takuri. Ang iyang silaba mao ang ku. Kani, magadula maning mga bata ani. Hilig kaayo ani. Mao ni siya ang bula. Ang iyang silaba mao ang bu. Kani, lubi. Ang iyang silaba lu. Kani, gaon sa maning mga bata? Ga, dula. Ang iyang silaba mao ang du. Kani, mao ang suka. Ang iyang silaba mao ang su. Mga bata, ato ning utruhon og basa. Sabay si teacher ha. Pula, usa, luha, takuri, bula, lubi, dula, suka. Oy, okay kaayo. Okay, sige. Karon tan-awo nako kung nahinumduman pa ba ninyo ang mga ngalan sa maong hulagway og ibutang og isulti ang mga nawala nga mga silaba. Sige daw, unsa may nawala? Sakto, ang nawala niini kay pu. Sunod, unsa may nawala niini? U. Usa. Kani, unsa may nawala niini mga bata? Lu. Luha. Sunod, kani, unsa may nawala niini mga bata? Okay, ang ku. Takuri. Sunod, di ba familiar mo ani? Kay sige mo dula ani, di ba? Okay, unsa gani ang nawala niini? Sakto. Bu. Bula. Sunod, unsa may nawala niini mga bata? Okay, ang lu. Lubi. Kani, gaon sa kahaning mga bata ani? Okay, ang nawala kay du. Dula. Og kani, ang nawala niini kay su. Suka. Okay mga bata, maayo na kaayo kita nga mag-ila sa mga silaba nga na wala. Sige daw. Aduna kitay mga hulagway. Ilha ang mga pulong sa hulagway. Karon ato na pong ibinagsa og ilha
ug unsa kini nga pulong ug unsa nga hulagway. Sige daw. Una, unsa man kini mga bata? Sakto, kini ang suka. Sunod, kani, unsa gani ni? Unsa gani ang mga bata? Sakto, dula. Karon, kini ang lubi. Sunod, unsa man kini? Okay, mauni ang bula. Karon, unsa gani ni mga bata? Sakto, mauni ang takore. Sunod, naunsa gani ni iyang mata? Sakto, mauni ang luha. Karon, unsa naman pud ni? Sakto, usa. Karon, unsa ang pulong ani nga hulagway mga bata? Mauni ang okay, pula. So mga bata, nakita na nato og atong giila ang mga pulong sa hulagway. Very good kaayo. Mga bata, nakatuna na nato ang mga silaba nga adunay U o silaba nga U. Busa mga bata, ayaw ninyo kalimti nga ang pagsulti sa silaba nga U ato lamang sundugon ang baba nga atong nakit-an. Basahon nato ni pag-usab mga bata. Ang sumpayan sa O mamahimong mo. Ang ts sumpayan sa U mamahimong tu. Okay, maayo kaayo mo mga bata. Karon, atong basahon pag-usab ang mga silaba. Sige. O, mu, tu, yu, su, ku, no, lo, po, bo, go, do, ho, wo, ro, ngo. Okay. Pagka maayo kaayo sa akong mga bata. Mahanas pa kamo sa inyong pagbasa ni ining mga silaba mga bata. Aron magtuon pa kaayo ta. Tan-awa pa ninyo ang daghang mga videos ug mahimo ninyo kining balik-balikon pinaagi sa pagtan-aw sa atong YouTube channel. Ayaw kamo kalimot sa pag-subscribe aron mulantaw kamo sa mga videos aron makakat-on. Bye-bye mga bata! Happy learning sa inyong tanan! Daghang salamat! Bye!